Kini ang istorya sa misteryosong pagkamatay ni Elisa Lam sa usa ka kuyaw ug iladong haunted nga Cecil Hotel sa Los Angeles, California. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong February 2013, usa ka 21 anyos nga estudyante nga pangalan kay si Elisa Lam gikan sa Vancouver, Canada, nakaplagang namatay sulod sa usa ka water tank sa rooftop sa Cecil Hotel dito sa Los Angeles, California. Ug matod pa sa LA County Department of Coroner nga ang hinungdan kuno sa pagkamatay ni Lam kay nalumos sa water tank ug giingon pod nila nga wa punoy traces sa droga ug alkohol sa iyang lawas. Mahuman ang autopsy pero daghang misteryo ang nakabalibot sa pagkamatay ni Lam. Katapusan siyang nakitaan sa CCTV nga naa sa elevator sa hotel nga misulod nga murag naay gikahadlukan sa wa pa siya mamatay. Pagkahuman nato gituuhan sa mga pulis nga niadto si Elisa sa rooftop dayon ni kat sa water tank ug didto na siya nalumos. Nakita nang iyang lawas paglabay sa duha ka semana human kining namatay tungod sa reklamo sa mga guest sa hotel tungod kay lain kuno og lami ang tubig ug lahi na pud ang kolor niini. Ang police report nag-ingon nga ang lawas ni Elisa Lam nadunot na sa sulod sa water tank sud sa 19 ka adlaw. Nakit-an siyang way gisunog og iyang mga belongings naglutaw ra sa tubig tapad niya ug walay suicide note. Ang pultahan sa rooftop nakalak og naka-on ang alarm unya walay nakahibaw kung giunsa nganong naabot siya didto. Usa pa sad kinahanglan og hagdanan para makatkat og makasud sa tangke pero way hagdanang nakita. Unya do na ray 5'5" nga height si Lam. Sa footage sa CCTV, mailhang dili mahimutang si Elisa ug mura siyang naay gilikayan ug gikahadlukan una misulod sa elevator sa hotel. Ang Cecil Hotel usa ka iladong haunted nga gitukod ni adtong 1920s para i-cater ang mga negosyante nga mopalabay sa gabi sa Los Angeles. Ang lokasyon niini kay duol sa Skid Row area ug nagsugod sa pagpaabag ang hotel as long-term basis nga mo'y barato sa lugar. Nahimo kining inila tungod sa daghang nagpakamatay niining lugar ni samot pa kini nga gipuy-an sa mga iladong kriminal ug mga serial killers ang maong hotel. Ang serial killer nga si Richard Ramirez kay nipuyo sa hotel samtang nagpakatag kini siyang pagkademonyo sa Los Angeles niadtong dekada 80 ug gituuhang nakapatay siya og 13 ka mga biktima sa LA mintras nagpuyo siya sa Cecil Hotel. Ug ang Austrian serial killer nga si Jack Underweger kay nipuyo pod sa mga hotel niadtong 1981 ug nakapatay siya og 3 ka prostitutes mintras nagpuyo siya sa hotel. Human makita ang lawas ni Elisa Lam sa Cecil Hotel, nikalit lang og outbreak ang tuberculosis sa tibok Skid Row nga duol sa hotel. Usab pa sa nagpakakuyaw ang tawag sa test kits sa maong giingong outbreak nga TB ang Lam Elisa test kay misteryosong pareha sa ngalan sa namatay nga si Elisa Lam. Unsa kay koneksyon sa iyang pagkamatay ug ang TB test nga parehas man? Ang mga awtoridad sa LA nag-ingon nga ang iyang pagkamatay kay usa ka suicide ug base naghikog sila kay bipolar kini. Pero daghang pangutana sa iyang kamatayon ug kung nganong naabot siya sa rooftop sa water tank nga lisod ma-access sa parehas ni Elisa Lam. Usab pa sa makakuyaw kay wa makit iyang cellphone ni Elisa pero nakapost pa siya sa iyang Tumblr account human siyang pagkamatay sulod sa 6 months. Ug gisirad-an ang kaso ni Elisa ug giingon nga usa ra kuno to ka aksidente maong namatay si Elisa Lam.
Usa pa sa kuyaw kaayo nga istorya mahitungod sa Cecil Hotel kini adtong buntag sa January 1947, usa ka lokal nga residente sa lugar nga si Betty Bersinger naglakaw sa bakanting lote sa Learning Park sa LA kung diin nakakita siya og manikin. Mintras paduol siya sa manikin, nakuratan siya nga usa di ay katukalawas sa tao nga gipatay ug iyang nakita kay ang actress nga si Elizabeth Short. Gipatay walay dugo tungod kay gipahubsan sa killer ang dugo niini ug giputol pa ang lawas kutob sa hawak. Ug gihiwa pa ang naong niini sa serial killer para kini magngisi. Ang identity sa killer wa gyud mailhi, wa pud madakpi, pero sa dihan giimbestigaran sa mga pulis kung diin ang katapusang nakita ng actress. Last siyang nakita nga buhi sulod sa Cecil Hotel. Ang Cecil Hotel kay usa sa pinaka-haunted nga hotel sa kalibutan ug gikahadlukan, pero daghan gihapon gustong mo check-in sa hotel para masuwayan ang kakuyaw sa lugar. Dili na lang po ito, huwag kayong kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiset TV para sa mga masunod na videos. Daghang salamat sa pagtanaw.